Dunay gipamati nga pagpanakit sa kalawasan ilabi na sa mga naka-work from home setup diha, mga yuta og tambag gikan sa usa ka physiotherapist sa mga basic body stretching. Sa iranta ang alang sa kahimsong nga istorya pinaagi ni Mark Reggie Abella. Aron di mahunong ang mga trabaho sa pagsugod sa pandemya ug padayong matubos gihapon ang ekonomiya taliwa sa krisis, adunay pipila ka mga kumpanya nga misagop gihapon sa work from home setup ngadto sila mga trabahante. Apan subay sa pagpatuman niini, nabantayan usab ang sagad kanila nga nakasinati og kalit nga pagpanakit sa kalawasan. Kini ang gustong hatagan og pagtagad ni Steven James Alesna, usa ka physiotherapist. Giasoy niya nga usa sa mga hinungdan sa kalit nga pagpanakit sa atong kalawasan mao ang kanunay nga paglingkod lang tibuok adlaw. Dugang niya nga ang mga gituhuan natong panuhot sa kalawasan usa ka sayop nga impormasyon. Dili na siya panuhot, kuan na siya mga muscle fibers nimo siya or mga muscles nimo na murag na pulipod. Pinaagi sa mga saktong pamaagi sa body stretching, mamahimo ka na mahalikay sa mga mas komplikadong pagpanakit sa kalawasan sama niini. Imong kamot ibutang sa likod, pinaingani. Okay. Now, imong dughan chest out. All right. Nimo. And then buhaton to nimo kato akong giingon giniha na muduko ka nya imong ihinay-hinay og down imong libog. Now, maka-feel sa kag-stretch ana diri og sa pako nimo na area. Nya pwede nimo iginhawa. Atong hinumduman mga kapuso nga bisan pa man sa kabisi nato sa trabaho, di gayod nato kalimtan ang pag-amping sa atong panglawas. Kay matod pa sa panultihon, health is wealth. Kauban si Clans Gabutin, ako si Marco Giabella. Balitang Bisdak.